usa ni siya sa banggiitan, defensor sa atong pagtuo. Ilabi na atong nahimong trending bitaw kay grabe gyud ang iyahang pagdepensa sa atoang pagtuong Katoliko. Dili na nato dugayon, siya mao ang atoang new elected CFD Vice President External. Walay lain ang pinaka-aktibo o pinaka-gwapo pod nga CFD Vice President External. Balikon ko si Brother Roland Mesa. Kalimot, tas kagwapong Roland ga shades. Oh, nawa na shades. Sa atong tigpaila, si Sister Murphy Alo, magtiayon nga CFD, naman siguro iyahang mahal sa kinabuhi, si Brother Alvin, CFD Sub. Salamat kayo, Sister, no? Kining ako ang panahon karon, mubo lang ni, taghuat sa ato ang converted pastor nga mobiling na. Before ni Reverend Father Darwin Gitgano, naay ato ang igsuon nga dugay nang namastor sa laing turil apan grasya sa Ginoo mingabot sa punto nga nakasabot siya sa kamatuoran, nakatugkad siya gumikan sa grasya sa Dios mibalik sa atong simbahang Katoliko. Ako na ipaila ninyo unya karon taud-taod og muabot siya. Sa dili pa mga igsuon kada ni Kristo, akong pagtahod o pagyukbo sa ato ang Padre Cura, Father Jimboy Sako, usa ka pinaka maayo kay nga modumala sa parokya. Gikan intaw ni dito sa among lungsod sa Dawis. Father Jing, ayong hapon. Salamat sa imuhang pag-welcome kanamo. Ngayon sab ato ang mentor na sa atong kilid, Brother Alvin, kanhi presidente sa Catholic Faith Defenders. Daghan akong nakita diri nga mga aktibo nga mangga, ay CFD mangga, parehas ni Brother Chris Naparuta, no? Sila diri mga Team Maria Preachers. Salamat kaayo. Isip External Affair Vice President diri sa ato ang diocese sa Tagbilaran sa kahugpungan sa mga depensor sa pagtuo. Ako usab nangandoy padre nga maka-put up ta og chapter CFD chapter diri sa Mangga. Okay ba? Musugot ba mo? Mura di mo musugot. Ha? Hinaot pa unta, no? Atong iampo nga kita maka-taod na o maka-initiate na o usa ka CFD parochial chapter diri sa ato ang distrito sa Mangga. Sayang ang kaaktibo sa Team Maria Preachers nga kanunay nagwali diri sa ato ang merkado. Ato sang pakpakan ang mga Team Maria Preachers. Mga igsuon, isip murbang muhatag lang ta og statement of purpose, mubo lang panahon, kining atong gibuhat karon. Basin ba, pamasin lang ba, nga dunay mga talinghaga nga musangko sa atong unahuna, nga numan nga mura magpunga na deprive sa kaluwasan ang laing relihiyon, Brad. Anang inyong style? Nakabantay mo? Nga naman, nagali ko'y kauban nga, Brad, nga naman mong mga CFD kung magwali, mura na-discriminate ang laing relihiyon. Na-discriminate ba? Uy! Masayra nato na mga igsuon kining kalawom sa atong pagbati para sa ato igsuon kay ganiha Brother Lito Ligtas. Masayra nato ang atong lawom nga pagbati nining gitawag og gugma sa atong pagtuo kun ato usab nga gakson ang ato mga igsuon diha sa lain nga pagtuo. Nganuman, gumikan kay kita diri sa simbahan gihimo mang pitik og kabahin sa lawas mistiko ni Kristo. The mystical body of Christ. Matod pa ni St. Paul, Colosas 1:18. Si Kristo ang ulo sa lawas nga mao ang simbahan. Karon, ang atong mga higala nga dili pareho nato ba? Dili pareho deboto ni Birhen Maria. Dili pareho nga manguros. Dili pareha nga pareho nato nga magbaton og mga imahe nga larawa, mga larawan nga mga
imahe sa mga balaan. Nganong dili man sila pareho nato, maunay hinungdan nganong ikaw gihimong Katoliko. Ngano man, aron pahibaluon nimo kining mga katawhan nga wala makaila sa mga higala sa Dios, sama sa giingon sa atong igsoon Brother Lito Ligtas kaganiya, dili ka makaila ni Kristo kung dili ka mahigugma ni Maria. Amen? Sa ato pa diay, kung mahigugma ta sa mga santos, kung makaila kita sa mga balaan, labi na si Birhen Maria, nan mao ka na ang dako nga rason nga hingpit kang makaila ni Jesus. Juan 17:10. Ingon ang Ebanghelyo, pinaagi sa mga santos na pasidunggan usap ako. Kinsa daw? Pinaagi sa mga balaan na pasidunggan ang atong Ginoong Hesukristo. Ingon ni ngana mga igsuon, kamahinungdanon ang atong pagtuo. Usahay mo ingon kita, labi na ning mga Katoliko nga medyo apiki pa o murag ingon tapungag kahibalo sa pagtulunan. Moingon sa Brad, pasagdai lang guna sila, Brad, kay wala magyo relihiyon makaluwas. Tinuod man Uy, kung kami mga CFD, pangutanon ana, di gyud mi musugot. Ngano man, kung dili pa tinuod, kining relihiyon nga makaluwas, unsa pa may atong gipuyo dinhi? Maor ba na'y palakaw sa mga antikristo, nga dili relihiyon importante, dili simbahan ang importante, ang pagtuo sa Dios. Kung makadungog mo, ingon ngana nga mga pasahi, mga igsuon, sayon ra kayong tubagon. Nganong mo ingon mga kabrader nga dili importante ang reliyon, kay bawo lagi kag unsay meaning og religion. Nakakita, nakabasa na lagi ka, bisan sa ordinaryong diksyonaryo. Bisan sa ordinaryong diksyonary, nakahibaw na lagi ta sa meaning sa pulong religion before ka mo conclude nga ang reliyon dili makaluwas. Religion, matud pa sa dictionary, a system of worshiping God. Usa ka sistema nga nagsimba sa Ginoo. Sa ato pa, kumingon kag duna ko'y pagtuo sa Dios, relihiyon ka na. Nganong ingnon man nato nga dili makaluwas ang relihiyon. Si San Pablo mismo sa Biblia, unang Timoteo 3:16, pagkadako, Timoteo, sa misteryo sa atong relihiyon. Kung atong uyunan ang atong mga higala nga dili pareho na tong Katoliko, nga mo sabay-sabay nilang tanila nga dili, walay relihiyon makaluwas. Si San Pablo miangkon nga dunay relihiyon. Di modo, wa gyud di ay malangit si San Pablo. Kaya landong man sa relihiyon. Mga igsuon, kung atong usisahon, asa man si San Pablo karon, unsa mang relihiyona si San Pablo karon, nagpabilin siyang obispo sa simbahang Katoliko. Gani dito sa Roma, dunay St. Paul Cathedral, tapad sa St. Peter's Square. Pakpakan nato ang mga santos, mga igsoon. Busa kita mga Katoliko, ang ayan lang mang nga makaton. Na naman ang atong higala, si Brother Winnie, ato na nang i-introduce karon, andam na bro, no? Kay para modritso nako og introduce nimo. Mo na mga hinungdan, mga igsuon nga, kinanglan, mubarog kita sa atong pagtuo. Matut pa ni Saint Cyril, I am not worthy to call to be Catholic if I cannot defend my faith. Di ko angayang tawgong Katoliko, o di ko kabaw manalipod sa akong pagtuo. Muna miingon si Saint Justin Martyr ni atong 1st century, it is our duty to make known our doctrine lest we incur the guilt and punishment of those who have sinned through ignorance. Obligasyon na to, mga igsoon, nga mahibalo kita sa atong doktrina, aron dili kita magapadayon sa pagbuhat sa sala, gumikan sa pagka-ignorante. Mga igsoon kada ni Kristo, ania kami andam sa pagtabang kaninyo. Tawga lang ang grupo sa Catholic Faith Defenders diri sa atong diocese sa Tagbilaran, aron mo pahigayon kitag pinahiluna nga pagtuon, mga igsoon, pagpalig-on sa atong pagtuo nga before ta mo atubang sa hukmanan ni Kristo, makanigar kita nga kita adunay lig-on nga paglaban sa atong Ginoong Hesukristo. Marcos
kapitulo 3, versikulo 38, kung dili gani, kung imong ikaulaw si Kristo, ikaulaw kausab niya atubangan sa amahan didto sa langit. Mao nang makita ninyo mga Catholic Faith Defenders, bisan sa kadalanan, makita, magwali, mingon tong atong mga higala, naunsa naman ni mga tawhan, naunsa naman ning relihiyon na nang giwali naman aning kasada. Nimbalhin na dahil niglaing relihiyon. Kay mao may atong nahibaw-an nga kung magwali bisan asa mga laing relihiyon dili Katoliko, which is definitely wrong belief. Kay kitang mga Katoliko mao gistugo pagsangyaw sa maayong balita. San Mateo 28:19 ngadto sa 20. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, himuang akong tinuna ng tanang katawhan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tudlui sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Mga igsoon, di na nakutason, na naman atong igsoon nga atong usa sa mga pinisudigang bisita, kita igo lang nagpalig-on sa atong pagtuo nga magpabilin kita, no? Malipay ko atong akong mga sakop dito sa Amos Dawes kay JSK leader man pugo dito sa mua. Malipay na lang ko ingon nga ako Brad og ingnon ko atong mga laing reliyon, ingnon lang ko. Ayaw na lang ko kabukabi na inyong Bibliyon sister, inyong Biblia sister. Kay mamatay jud ko aning akong pagkakatoliko sister. Ana na lang gyud. Bidha na lang na. Kuntra magtando-tando ka, peligro. 2 Juan 1:9. Ginadili ang pagdawat ni ining mga tawhana nga nagwali, sukwahi sa giwali sa mga apostoles. Kung naa magaling sila, kung imong dawaton, ikaw nag-ambit sa ilang pagpakasala. Muna ingon si San Pablo, Galacia 1:8, itiknot ninyo, bisan kami o ang anghel nga gikan sa langit nga magwali kaninyo og lahi nga maayong balita nga amo nang giwali, matinunglo unta siya. Kinsa man na sila karon nga nagwali, sukwahi sa wali sa mga apostoles, walay lain mga igsoon katong gitawag og mga antikristo. Wa ta magpakaminos kanila apan kinahanglan masayod sila sa kamatuoran nga si Kristo lamang ang bugtong natong agianan ug si Kristo naghimo niining balaang simbahan aron kita makabaton og kahiusahan. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan.